Pre, Jojo. Pre, Jojo. Paring artsy mo tingog ka. Pre. Ning Sa ito ah. Doi gamay tuyo do pre. Oh, sa ito ah. Kun baka nang ubag yung tuyo din. Practice ba niya? Ubag. Nyawa pa ito tambal. Ito taga sa anak ba. Hindi mo ka kulang mo sa pre, bisag gamay lang pre. Uya, Eh, lagi pre, ubag kay ba? Bilis juga kog lakaw. Hindi totoo yan. uya mo pa no. Pagpalit ra banta na ko ni bugas. Ya pagpalit og sa loob og kaning design ani ko ang boarding house diha. Pero kay ka. Bisag bilang ko pre, bisag Kano sa aman mo ni distant pre? promise pre. Karon katapusan ako binambiyaran. Sure ka pre ha? Sige pre, hirama. Oh, Gamitan sa pre. sige pre, salamat kay pre ha. Ma-on gyud kagutom ko ni ba na ma-on football ka. Palit kog tambal. Ya salamat kay pre ha. O sige, karon katapusan mo ka pre. Sure ka na pre ha? O katapusan lagi pre. Salamat kay pre ha. Sige pre. Ay. Sus. Ana ra pag jamming sa mga kuan day. Litson sa kilo ani sabaw sus. 2,000 years later. Patay katapusan naman lang kung gihapon ni bayad si pare. Patay atuon ako ni matay napas mo na ko ani kung gipagamit ako kung sildo sa iya karon man di mo bayad di ay. Pre. Pre, Pre, siya to pre. katoy mo utang ba? Ingon ka katapusan. Wa man lagi ka dihatag atong katapusan. Katapusan daw pre. Atong gahapon ra katapusan, ni sobra na katapusan gani karon. Ay si pangutas sa pre kay sino sa ako kung kauban dito kay utang dos ko amo to ibayad ako. Si mo ha? Utang ko niya ha. O sige mo paabot Sige, mo sige. eh. pre. Mantay lagi di mo bayad lagi. Pas mo na nung trabaho ani ba? Ingon katapusan ya karon. Nilapas sa mas katapusan. Oh. Ano naman ka diyan nagatang? Eh kumpare, papa ni mo ba naningil ko kay nakahiram ang gudto. Usay utang. Nagkautang man sa baba si mo ha. Wala man. Ang nanghalang ka na sa portano. Hawa dia. Hawa. Apa nga portahan dia nga? Tay ako may naipit ani trabaho ani. Ako naman hindi napasa mo ani. Ako ko palit og gamit sa balay. Tapos karon wala ko na utang nga mahal. Usay pa ulat mo dia. Hawa di. Di ka mawa. Hadlok man di ay. How daw man di ako acting dayo eh. Ay de, impas ang utang. Pre, ay pre nakita ta pre. Suga to anak ni mo dito pre. Ay. Kining utang na mo pre ba? Bayad na pre. Pas mo naman nung ko na yung trabaho ani pre. Sam ni lanayo pa biya kay itong kinsinas biya pre. Ano lang ti? Si Ar man to'y utang sa kuha mo to'y single lang to. Ha? Si RR ay utang nimo. Ay utang sa kuha mo to'y pakang dia. Ha? Wa ko kay lato pre. Ay nalag dia. Ay naunsa ang trabaho ani nga gipakang naman nimo. Ko kailangan ng RR pre.